What's up mayong buntag mga untag balot guys. Ingani unday pag kuan sa balot guys. Oh, pagdukdok kana na. Ug syempre abrihan ang balot with the fillings. Oh, hasta banggayaan ni abrihon ning balutan ni bura mag itlog sa dinosaur. Gabi para ba ni gipalit ning balutan ni mao kauno na nato kay lisod na basi mo panos. O, gihigop na ni auntie ang sabaw. O, lami bate, lami. O, isa pa. Na. Pagkuman balot check. Pagkita na ko ninyo sa itsura sa balot. Siyempre, butangan na ito nagsuka, no? O, agay. Isipa man suka akong ngala-ngala. O, gikao na ni auntie. O, ganun nga naman na auntie. Lami na, lami. Bastang lami Habang sigaw ninyo auntie diha, siyang ko ninyo nalingaw sig tan-aw. O ni isa pa gyud. Oh, lami. Lahi lagi ni siya nga balot. Lataon. Ha? Sa ba ni mo mukha ang balot ukay-ukaya pa na Oh, na-enjoy ni auntie magkaog balot nga lata. Katong i-picture lang gyud tanawa gud. Wa koy load. Pag-wifi. Usa pagigaon Tama na auntie uy. Di man halata nga ganahan gyud kay balot. Maura na guys, bye-bye.